Dre, nakatimaho man. Pre, ako sa kadri. Pre, ako sa kadri. Grabe, ay diligid pa kuan ba? Ako sa kadri. Na ako diri ba kay gisugo biya akong kapitan ngay panglista tong kanang matagan sa ayuda. Sige, hala ka dira ah. Ayuda. Oh. Saman mo. Tagay lang. Kay puta ninyo. Siguro si pare. Pre. Pring John. Uy, taong sulod ko. Silaw. Nangaon. Nagunaon na nagkakaon ba? Wapay soft drinks. Gusto ko lang si Brino. Gutom na kayo. Kunya nakaon ba? Kay wapay soft drinks. Pre. Yati na kung sa Dre. Nakatimaho man. Pre, ako sa kadri. Pre, ako sa kadri. Grabe, ay diligid pa kuan ba? Ako sa kadri. Nagi ko'y tuyo ni mo no. Patalawa sa pugo. Oh, yun mo dai. Nakasimot pang iro. Oh, nanay Sprite oh. Pre. Na ako diri ba kay gisugo biya akong kapitan ngay panglista tong kanang matagan sa ayuda. Sige, hala ka dira ah. Ayuda. Oh. Saman mo. Tagay lang. Kay puta ninyo kay pre masabutan nato ba? Huy, ang Sprite ba? Dala. Kong. Gay ko kan. Abi. Tagay ko kan. Saman mo. Oh, nice. Kwintaw. Yun ako na. Pre, basta pre 10k gud biya ang ihatag sa ayuda ni 10K. Kape. 10k. 10k. Okay. Nangot ha? Sus, kung dili lang ikaw tiglista sa ayuda ba? Sus, lami. Dili pala lagi sekretary sa purok lagi ah. Ilista mo ya. Ilista dyan mi. Ikaw apil mo ka? Oh. Ayuda? Okay nga. Sige, salamat pre. Mato na ko pa. Ato na ko. Love, makakwarta na dyan tani, love. Dili na kanya itong kanon, love. Oh, ganila. 10K. Basta ganun pa mapalit na itong pan. Pasang padre. Ay, kung ing na nga. Gidala sa iyo para.